Lo. Ato ka rin matatagor eh. Kaya ka waraw-waraw ka. Nakatanawod na simusan. Katay suldeod. Bawat sa kasi budi may lay, katay sisiya kong jaging nga kuan. Sumasin no. Paniw na ka. Nayaw nga sanaw. Matay di siya kaya na. Matang ako. Lilidem. Mata, mawaraw siya kaya, bigay patuna pa. Nare, Na, kaya balita na kanaya, please kartiyan kasi princess. si Princess! Diya ti bugar ya, diskarte na si Princess. Diya ka umakan na, diya ka gulo ka ba po diskarte yan. Iya kagulo. Wow, iya ka piya ka mamu. Sa akin naging mas niya tiap please kartiyan. Napindaman ako 2016. Tunay man to 2019. Tapos napugon nga rakan si princess. Diya ka waraw-waraw ka rin na, diya ka lalaki ka tiro. Ora ko ba? Eh, natunabis ka baya ka ba ko ng ruta? Ruta, madawid ka kan ruta. Kataya, final ruta. Bilangan ta, mata, pagugit ako. Api ako miyatay para kay Princess. Kuy kita mo para mo kay princess. Final, bilangan ta. Bilangan ta. Bilangan ta sa mga talo. Makatalo. 1, 2, 3. Marikan sukau ya goya adia kesengka miparak peda pergi sep seorang snaki begek tada subeden lalayon apa kelokas antuna penedita di Ya kagulo. Basta ka naging miyati man na rep ni kartiyon. Kubay na man si princess. Ito ada na to yung bata ito. Ya kan.